Tungtong. Guys, di na ko kadaog sa lawas. Pas pinagpaita. So, muna among content na po. Ay, diya di siya ang James. Safety kay siya guys. Mani ka din eh. Safety kay siya. So, dito kay guys ang palibot din eh. So, muna ang say tawag ni Kuwas Beach Resort. Beachfront. Kuwa Beachfront. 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 So, ang tag-iyaan eh among brand sa Focus Surprise ni Brad Gabi Kuwa o Sister Titi Kuwa. So, sila tag-iya guys. So, iro guys, unag ko kayo. So, din hinapita guys. Di ka basta-basta kay nai iro. O, nagsiyo sayo dahil murag isang model. O, model siya. Ato na. Nai iro dire guys. So, gwapo kay style sa iro kay luwag kay siyang kasuruyan. O, na iro. Uy, alakat o iro. Ang iyang ikot kay wala mo gigitan-aw kas iro. Kabantay kay na iro. Yang iro, ang kanang iro, kanang dagandagan yang PC. O, diya lagi siya kalinya mura siya o kana bitaw kuan diya siya tuyok o wala na siya. So, morning area. Morning mga kanang beach resorts adiri guys o nindot kay guys o. Na dinhi pwede ka magpa-relax dinhi payag-payag. Pwede ka mag-lingkod guys. So diri oh, tiles diri lingkod. Ito na yung paggawas ni mo ligo ka rin sa dagat. So, dagat ito kaya guys. Oh. So balod karon balod kunya kusog ang hangin. Oh, balod. Katong mga mag-inom gusto din inom mangaon o diri ma-accommodate sila aning nindot nga lingkuranan. Kanya po yung sa